Mayong adlaw na natong tanan may igsoon, salamat na usab sa Dios ang gitagaan ta og higayon alang sa paminaw sa iyang pulong ang pagpalig-on sa atong pagsalig pagtuo kaniya ug sa atong pagpanginabuhi nga balaan ug pagkamatarong. Maigsoon, kasagaran ang mga tao na doon nagay kalisdanan, doon ay mga problema. Doon ay pag-asdang sa mga ah, dagko kayong mga palasonon sa kinabuhi. Kay tungod ang tao makasasala pa. Ang mga Kristohanon makasala lang gihapon. Apan doon na po'y mga kalisdanan nga kini mga pagsulay dili tungod sa atong mga sala. Apan kasagaran gyud makita mo asdang des kalisdanan tungod sa atong mga sala nga nabuhay. So mag-unsa naman kita kung pasagdan ta sa Dios niini na atas kalisdanan. Kunya kasagaran muasdang nangali ang tao dagkong mga problema primerong mabuo sa iyang hunahuna maingon siyang wala na ko'y paglaom, pildi na, wala na ko'y kinabuhi. Apan may igsuon bisan pa nga ni sa atong pagkamakasalanon kay kita dili pa man perpekto apan dunay panaad ang Ginoo nga dili kita biyaan ni pasagdan man sa atong kahimtang. Sumausab kong panghuna-huna sa mga Kristohanon sa diha nga muasdang sa mga dagkong katalagman sa kinabuhi. Kawalay paglaom, usao naman, naanapildi na ang mga tao sa Dios naagyod sa nagsagubang sa tanang mga problema kay tungod ang pagtuo nila gibiyaan sila sa Dios. Apan ang Dios pinaagi sa iyang mga pulong mga igsoon kung ato lang kining basahon atong tuuhan ato kining kuptan so naghatag ang Ginoo og mga saad aron makahatag kanatong dagkong paglaom taliwala sa atong mga pag-asdang sa kalisdanan. Usa sa mga teksto nga ato karon pagabasahon mapagahimatuot nga ang Dios gayon na ang makahatag natong paglaom. Ato lang kining basahon, tuuhan, kuptan ug saligan maigsoon. Abrihan nato ang Isaias 43 bersikulo 1 ngadto sa 2. 43 sa Isaias bersikulo 1 ngadto sa 2. Tuha ka bersikulo maigsuon apan kini makahatag kanatong dakong kalinaw, dakong pagsalig sa Dios nga naagi paglaom alang kanato bisan pa sa mga silot sa atong mga kasalanan apan dili gyud makabiyang Ginoo sa iyang relasyon kanato kay nagaingon ang Timoteo, even though we are faithless but God remains faithful to us. Atong basahan ng igsoon ng Isaiah 43 verse 1 to 2. Nagaingon, apan karon kini mao ang giingon ni Jehova nga nagbuhat kanimo o Jacob og siya nga nagpumol kanimo o Israel. Ayaw kahadlok kay nalukat ko na ikaw, natawag ko na ikaw, pinaagi sa imong ngalan, ikaw ako man. Sa diha nga ikaw magaubog sa mga tubig, ako magauban kanimo. Og sa mga kasapaan di kini dili magalapaw kanimo. Sa diha nga ikaw magalakaw latas sa kalayo, ikaw dili masuno ni ang kalayo musilaob diha kanimo. Magampo ta maigsoon. Dalay ko namong amahan, salamat kay tungod ikaw ang among amahan nga dili gyud makabiya. Apan do na kay pagbadlong, do na kay pagdisiplina aron kami Lord musalig dia kanimo. Hinaot pa nining mga pulong nga amo karong batbaton sa among panghunahuna, sa among kasing-kasing, sa among pagsabot. Lord, makahatag kinig kalig-on kaisog sa pag-atubang namo sa mga kalisdanan nga bunga sa among pagkamakasalanon. Salamat Lord, kining among pag-ampo diha lamang sa ngalan sa Ginoo sa Kristo. Amen. Kini atong giuluhan sa pag-atubang sa mga kalisdanan. Sa pag-atubang sa mga kalisdanan. Nining bersikulo ha maigsuon ang konteksto niini ang nasod nga Israel, no? Nagpabadlong na usab. Sila nga gipaggawas sa Dios dito sa Israel, ang Dios wa mobiya kaniya apan sila mulingi gayud sa mga dili Dios kundi sa mga Dios-Diosan. Sumusa gidisiplina sila sa Dios tungod sa ilang kawalay pagsalig, pagtuo
og pagtalikod sa Dios og milingi sila sa mga Diyos-Diyosan. Makita nato na sa Isaiah 42 ang context. Apan sa iyang kasabutan, sa iyang tipan, sa iyang covenant, sa iyang mga katawan, iyang gisaad nga dili sila pagabiyaan. Busa klaro usab kini alang kanato nga sa atong pagsagubang sa dagkong mga problema, buhi ang panaad sa Dios nga dili kita usab pagabiyaan tungod kang Kristo nga siya maoy nagalukat kanato, maoy nagtubos kanato sa pagkaulipon nato sa sala. So niining atong gibasang bersikulo mga igsuon, dunay tulo ka hinungdan nga atong pagakuptan samtang ana kita sulod sa mga kalisdanan aron kita dili gyud mapukan, dili mapildi. Tan-aw nato og tagsa-tagsa kini migsuon. Primero, sa taliwalat kalisdanan, huna-hunaa. Kana may problema. Ay mo na atong buhaton. Sa diha nga kita misagubang sa tanang katalagman, kay tungod kining katalagman, dili kay ingong pagsulay lang nato, dili kay aksidente lang na kini, kundi kini uban sa pagdisiplina sa Dios, huna-hunaa nga ikaw iyang binuhat. Mo ni primero, aron kita mamalig-on bisan pa sa atong kasaypanan nga dili kita mapukan, huna-hunaon nato nga kita iyang binuhat. Tan-awa sa bersikulo 1 sa atong teksto, Isaiah 43. Apan karon kini mao ang giingon ni Jehova nga nagbuhat kanimo o Jacob. Na timan gitawag og Jacob ang iyang nasod nga Israel kay tungod gikan sila sa malimbungon, sa mga pagkadautan, tikasan ni si Jacob. Apan siya gibag-o sa Dios. Sumusa ang Dios maoy nag-umol sa pagkabag-o ni Jacob paingon sa iyang tinuod nga kahimtang nga Israel karon. So sa panahos kagubot may igsuon, sumala sa atong gibasa sa bersikulo 1, pangitaag yun ang Dios. Huna-huna nga siya maoy nagbuhat kanimo, siya maoy nag-anak kanimo pag-usab, siya mao ang nag-born again kanimo, nag-anak sa bagong pagkapanganak. So atong saligan ang iyang pulong adto nato pangitao ng Dios sa iyang pulong. Kaysa yung pulong na giingon ng Proverbio 8:17, mga bahandi o kadungganan maoy ania kanako naa sa Dios. Oo, ang katigayunan nga mulungtad og ang pagkamatarong anaag yun sa Dios pinaagi sa iyang pulong. Sa pulong sa Dios dili gyud na mausab nga ikaw ang binuhat sa Dios o ang Dios mo'y nagbuhat kanimo. Napaminaway usab ang gisulti sa Ginoo atong paminawog maayo sa bersikulo 1. Apan karon kini mao ang giingon ni Jehova nga nagbuhat kanimo. Tan-aw nato unsa may buot pasabot sa Jehova. Sa Jehova kana may igsuon ang buot pasabot Lord. No, siya ang Lord, the everlasting Savior. Eternal Savior, dili gyud mausab ang Ginoo, siya lang gihapon. Siya diha sa iyang primerong gipili nga nasod nga Israel, nagpabilin nga Jehova ang Dios kanila. Karon sa atong mga katawhan sa Dios, nagapabilin nga Ginoo o Jehovah Jesus, siya di siya mausap. Muna miingon si Pedro sa iyang sulat, 1 Peter chapter 2 verse 9 to 10, nagaingon, apan kamo may usa ka kaliwatan nga pinili. Pinili kita ang kahugpungan sa mga harianong saserdote. We are the royal priesthood of God, meaning to say, do not tay exactong relationship with God at anytime maaari tang muampo kaniya, mutawag kaniya. O ang sunod pa, ang nasod nga balaan, kita mao ang nasod nga balaan kang Kristo. Ang katauhan nga iyang kaugalingon sa Dios, tag-iya ta sa Ginoo aron kamo magamantala sa kaybulungan mga buhat niya nga nagtawag kaninyo gikan sa kangitngit ngadto sa iyang katingalahang kahayag. Kita maoy magsabwag, magsabwag, magmantala sa kaybulungang buhat sa Dios sa kinabuhi. Inay mao atong buhaton.
Imbes nga kita magkaguol diha tungod kita naa sa kalisdanan kay tungod sa atong sala, bakod pangitang Dios hunahuna nga ikaw binuhat sa Dios. Verse 10, kaniadto kamo dili mga katawhan sa Dios, apan karon kamo mga katawhan na sa Dios. Kaniadto kamo wala pagkaluy apan karon kamo gikanaluy-an sa Dios bisan pa og naatas kasaypanan ang atong amahan maluluy-on, maigsuon. Paminawi ang gisulti sa Ginoo. Siya ang Ginoo, the everlasting Savior sa atong kinabuhi. Na dunay duha ka kamatuoran nganong Ginoo siya para kanato. Atong basahon og usab, bersikulo 1, apan karon kini mao ang giingon ni Jehovah nga nagbuhat kanimo o Jacob, og siya nga nag-umol kanimo. Tanawa, duha. Siya ang nagbuhat kanato og siya mo'y nag-umol kanato. Kining pabuhat mo igsoon, gibuhat gikan sa atong pagkaway sapayan nga kinabuhi. Gibuhat kita nga bag-ong binuhat alang sa iyang himaya. Unsa man pagkaalang sa iyang himaya? Unsa may atong buhaton? Ephesians chapter 2 verse 10 nagaingon kay kita iyang mga binuhat hinimo diha kang Hesukristo alang sa mga maayong binuhatan nga gilaraw ng daan sa Dios aron nga niini managgawi kita. Kita binuhat sa Dios alang sa mga maayong buhat nga iyang gitagana alang kanato, iyang gilaraw anak kanato nga maong ni kinanglan iniini kita managgawi mao nang kamatuoran. Ginoo ang Ginoo kanato kasi siya nagbuhat o ikaduha siya nag-umol kanato. Unsa may pagsabot sa pag-umol? Kay bawta nga kita binuhat sa Dios pinaagi sa iyang dagway sa iyang larawan karong giumol pagyud kita sama sa pagbuhat kang Adan sa kaniadto nga siya giumol gikan dito sa lapok sa kining sa ground, giumol aron mahimog yung dagway sa Dios, mahimong dagway sa tao karon kitang mga anak sa Dios kita usab giumol paingon asa paingon sa larawan ni Kristo kaniadto kita giumol sa larawan ni Adan nga makasasala karon kay tungod kita gianak pag-usab gibuhat pag-usab giumol kita paingon sa dagway ni Hesukristo. Romans 8:29 kay sila nga mga giilan yang daan sila kita na kay kita nga mga giilang daan gikabut-an usab niyang daan nga may sama sa dagway sa iyang anak. Maumol sa dagway sa iyang anak aron kini siya si Kristo mahimong maoy panganay sa daghang mga magsuon. Tanawa, daghan ng mga Kristohanon kay tungod they are like Christ. So kinahanglan anaa gyud ang atong pagunahuna nga sa diha mo asdang ta naatas taliwala sa mga binuha ay sa mga kalisdanan hunahuna hinumdumi nga ikaw iyang binuhat. Ephesians 4:24 ug maingon og isun-op ninyo ang bag-ong pagkatao. Ayaw inyo hukasa. Ayaw pagkawalag paglaom. Inay isun-ob ninyo sa una-huna nga kamo iyang binuhat o giumol diha kang Kristo alang sa mga maayong binuhatan nga angay natong anhata managgawi. So Ephesians 4:24 og isunod ninyo ang bag-ong pagkatao nga sa tinuod nga pagkamatarong o pagkabalaan gibuhat sama sa dagway ni Jesus. Mao na karon diha magpalurong-lurong ka diha biyong-biyong kas kinabuhi kay peldero ka, disiplina ka sa Dios, nagsuon, ayaw, padayon, bangon, duol sa Dios, pangayog pasaylo. Timan ikaw usa ka binuhat sa Dios. Walay makapukan sa mga binuhat sa Dios. Bisan taliwala sa mga kalisdanan o katalagman man, we are more than conqueror in Christ. Ikaduha, may igsuon, nga hinungdan nga atong pagkakuptan aron kita dili mapukan taliwalas kalisdanan hunahunaa. Primero unsay hunahunaan nga kita iyang binuhat karon ikaduha
nga kita iyang gitubos. Iyang gitubos. Basahon nato balik ang bersikulo 1 sa atong Isaiah 43. No? Apan karon kini mao ang giingon ni Jehovah nga nagbuhat nimo o Jacob, nga siya nga nagumol kanimo o Israel, ayaw kahadlok kay nalukat ko na ikaw. No? Nagtawag ko na ikaw, pinaagi sa imo ngalan, ikaw ako man. Karon Israel na kita, spiritual Israel, kay tungod gikan ta sa pagkahakop, sa pagkadautan, pagkalimbungan sama sa dagoy ni Adan, apan karon kita gibuhat, giumol ngadto sang larawan ni Kristo, kita mao ang spiritual Israel. Karon katungod spiritual Israel, ayaw kahadlok. Ngano man? Kay nalukat ko na ikaw. Mo nagisulti sa Ginoo. Nalukat na kita. Primero gihilagway ta ngadto sa Israel. Ang Israel gitubo sa pagkaulipon sa Ehipto, dugay silang naulipon sa bangis nga nasod, bangis kaayo nga nasod. Apan gipagawa sila sa Dios sa gahom sa kamot sa Dios. Karon mao ang mga katawhan ni Kristo, ikaw ug ako nga Kristohanon. Gitubos kita sa bangis nga pagkaulipon sa sala. Gapos ta diha sa gahom o sa tunglo sa sala. Way makalukat ka nato, way makatubos, way makaluwas ka nato. Niini, gawas kang Kristo Jesus. Busa kita na himong bag-ong pagkatao nga gitawag og espirituhanong Israel. So gitubos kita sa kamatayon ni Kristo na atong Ginoo. Buti pasabot, gipalit na kita gikan sa pagkaulipon. Gibayran kini pinaagi sa balaang dugo ni Kristo. Dili sa atong mga binuhatan, dili sa atong pagpaningkamot. Busa kita na gyud makasalig kang Kristo nga kung kita muasdang des tanang kalisdanan, huna-hunaon lamang nato nga kita iyang binuhat dili atong kaugalingon, o kita iyang gilukat, gitubos. Ang umpang tubos ka nato, 1 Peter chapter 1 verse 18 to 19. Kamo sayod nga gikan sa walay hinungdan nga paggawi nga inyong napanunod gikan sa inyong mga ginikanan kang Adan. Kamo gitubos dili pinaagi sa mga butang nga madugta, mga binuhatan og tao, mga institusyon og tao o mga relihiyon sa tao nga madugta ra. Apan ingon nga gikan sa mga akong basahog usap. Kamo sayod nga gikan sa walay hinungdan nga paggawi nga inyong napanunod gikan sa inyong mga ginikanan, kamo gitubos dili pinaagi sa mga butang madugta, ingon sa salapi o bulawan. Labaw na sa salapi o bulawan. Kundili, versikulo 9, sa bililhong dugo ni Kristo nga daw sa nating karnero nga walay buling o walay hugaw. Dugo ni Kristo mo'y nagtubos ka nato, mo'y naglukat ka nato gikan sa pagkaulipon nato sa sala. Dili na ta diha mapildi sa sala sa mga kuan kining judgment of sin, sa curse of sin. Apan naa pa ta sa presence of sin. Kinahanglan sa pag-abot nato sa glorification, we will be saved from the presence of sin. But as for now, at the present times, tayo po, kita naluwas na sa power of sin, sa curse of sin. Mo nang watay kahadlok maigsoon. Dili ta kinamaduok diha sa kapildihan kung naa ta diha sa kapildihan o sa mga problema. Dugo ni Kristo may naghugas ka nato. Dili sa atong mga ayong binuhatan, dili sa atong pag-atin, mao na mo atinta, mo simbata aron kita pasayloon, dili. Napasaylo kita sa Dios pinaagi sa kamatayon ug dugo ni Kristo. Hebrews 9:14. Unsa kalabaw pagayod niini ang mahimo sa dugo ni Kristo nga pinaagi sa espiritu nga dayon mihalad sa iyang kaugalingon nga walay buling ngadto sa Dios sa paghinlo sa atong kaisipan gikan sa mga patayng binuhatan aron mga lagad kamo sa Dios nga buhi.
Tanaw na. Versikulo 22, sa pagkatinuod, ubos sa kasuguan, hapit ang tanang butang pagahinluon og dugo, o gawa sa pag-ula og dugo, walay mahimong pasaylo sa mga sala. Bisan pa sa atong pagpangayo og pasaylo, kung wala pa kita mahugas sa dugo sa ni Kristo in the first place, mahigsoon, wa tay kasiguruhan nga pasaylo unta sa Dios. Apan kay tungod kita gihugasan na sa dugo ni Kristo, gikamatyan ni Kristo, anytime na kita makasala diha og mubakod ta diha, if we confess our sins unto Him, He is faithful and just to forgive us and cleanse us from all unrighteous deeds. Bisan pas ang atong mga binuhatang kahugaw, iya kining limpyuhan kay tungod ang Ginoo og mo pasaylo gyud, limpyo gyud. Unang dita padaog diha, masayop ta bakod tuo sa Dios. Mga yung pasaylo, ugunaw na nga ikaw iyang binuhat, ugunaw na ikaw iyang gitubos. Kung ikatulo, sa pag-asdang natos kalisdanan, sa taliwalas kalisdanan, hunahuna. Ikatulo, nga ikaw iyang tinawag. Ikaw iyang tinawag. Basahon nato balik ang atong bersikulo. Isaiah 43 verse 1. Apan karon kini mao ang giingon ni Jehova nga nagbuhat kanimo, number 1, o Jacob, og siya nga nag-umol kanimo. O Israel, ayaw kahadlok kay nalukat ko na ikaw, o natawag ko na ikaw. You are called already. Natawag na, di kay ingog pagatawgon pa. Natawag na, nga naman, kay tungod gibuhat ka nagbag-o, gibuhat ka ng pagkabag-o, giumol ka na paingon kang Kristo, og nalukat ka na, pinaagi sa dugo ni Kristo, subusa natawag ka na, ikaw pinaagi sa imong ngalan. Wala masayop ang tawag sa Ginoo nimo kay tungod ilado ka sa iya sa imong ngalan. Unya mingon, ikaw ako man. Tanawa. Who can separate us from the love of God? Christ. No one. Wala. Bisa pa tanang problema ng kalibutan, why makailog ka nato? Nag-ingon ng John chapter 10 verse 31, for I and my Father is one. No, natas kamot ni Kristo, natas kamot Amahan, sarado kita diha. No one can snatch out from the hands of God. So, tinawag kita. Unsa pasabot sa tinawag? Now, so when it comes to salvation, gitawag kita pinaagi sa wali sa Dios. Sa wali sa Dios, makilan nato, makailat ta, makadungog ta, makasabot ta, busa, mutuo ta. Katungod sa atong pagtuo, nagaligod, musalig na ta. Mo nang ato ng isalig, ang atong kinabuhi ngadto kang Kristo nga atong manluluwas. So we are saved by grace through faith tungod sa pagpaminaw sa pulong. Apan karon, kung ikaw naluwas na, tinawag ka na. No? Tinawag na kay ingong dili kay patawgon. But pasabot, you have a special relationship with the Lord. Tinawag ka na eh. Iya ka ng tinawag. Tag-iya ka na sa Ginoo. Bosa, doon na kay espesyal nga relasyon sa Dios. Tanawa sa Isaiah 43:7. Isaiah 43:7. Ang tagsa-tagsang gitawag pinaagi sa akong ngalan, o nga akong gibuhat alang sa akong himaya, nga akong giumol, tanawa, nga ang tulo, nga akong gibuhat. You have a special relationship with God through Christ. So busa, kita nga mga tinawag, mga gitubos, mga giumol, ang atong relasyon sa Dios sama sa relasyon sa karnero o pastor. Ang pastor kaila sa tanan na iyang mga gibantayang mga karnero. Kay balo siya unsay mga problema, kay balo siya nasalaag didto. Unya ang pastor nga si Jesucristo og nahulog ka dito sa pangtungod sa imong pagka makasalanon rebelde, mulayo ka dito sa fold, sa kawan, pangitaon ka ni Kristo. Muanto siya, magkasamad-samad siya pag naog dito sa pangpang dito, maggisi iyang sinina, maggisi ang iyang panit, apan kuhaon ka dito, ug iya kang pasanon, ug iuli ka, ug magkalipay ang tanan. That is our relationship with the Lord. As sheep and shepherd. Tinawag
ka sa iyang imungalan. Tanawa, John 10:27, nag-iingon, ang akong mga karnero nagapatalinhog sa akong tingog, og ako makaila kanila, og sila magasunod kanako. Og ginahatagan ko sila kinabuhing dayon, og sila dili gayud malaglag, og walay bisan kinsa nga makaagaw kanila gikan sa akong kamot. Pagkanindot may igsoon nining kamaturana. Nya og naa ta mapilditan, kasalata, madagma ta, magpabilin ta din nagsaom-saom sa lapok sa kasalanan ni kalibutan. Nga sige dangoy sige gihila ka tungod pildiro ka. Maigsoon. Ayaw. Una-unaa nga ikaw, primero, nga ikaw binuhat sa Dios. Ikaduha, hunahunaa nga ikaw gitubos sa Dios. Ikatulo, hunahunaa nga ikaw tinawag sa Dios. Doon na kay relasyon, anak ka sa Dios. Kini ba mo'y makahatag na itong pagmahay sa atong kinabuhi? Wa may Kristuhanong perpekto may igsoon. Kung dili kag yung magbantay sa iyong kagalingon, hagbong yun ka, dagmag yun ka, pakasaman, pakapanggos yun ka. Usahay, papi ang kadik, maglisod ka pagbarog. O gali sa imong pagbarog, piangon ka na. Mao na eksakto. Tungod kay kita, kuyang pa. Kinanglan nato ang shepherd. Kinanglan nato ang gugma sa Dios, ang pagpangga sa Dios. Bisan pag kita na may biya kaniya, musimba ta sa mga basketball, musimba ta diya sa mga pista, apan naalam gyapon Ginoo. Apan dibot pasabot, na kay kagawasan nga buhato ning mga buhat sa kalibutan. Kung imong gihigugma ang Ginoo, higugma siya hangtod sa kahangturan. Dili ang kalibutan. Kay tungod ikaw iyang tinawag, ikaw iyang tinubos, ikaw iyang binuhat. Di ka mauaw ni ana ug mo na buhaton na imong baliwalaon lamang ang grasya sa Dios. Og dili ka gyud niya kalimtan, dili gyud kanya biyaan. Hebrews 13:5. Pero ang kondisyon na dili kanya biyaan o kalimtan, ang kondisyon versikulo 5, Hebrews 13:5, na as primero, bantayi ang inyong pagkinabuhi. Nga mahigawas kini sa pagkamahigugmaon sa salapi. Kaya ang salapi, mao ang kalibutan. Tanang lihok ning kalibutan, tanang kahilayan ni ining mga santo-santo, maigsuon, gilarawan na sa sapi, mao na nga bantayi ang imong kagalingon, nga mahigawas ka sa pagkamahigugmaon sa salapi, o himua nga matagbaw kamo sa inyong mga ginabatunan karon. Kay siya gayod mao ang nag-ingon, dili ko gayod ikaw pagahikabsan ni pagkabiyaan. Wala ang atong kinabuhi sa basketball. Wala ang atong kinabuhi sa pista. Igor na diha, inay makadawat pa noong ka og disiplina. Ang kinabuhi nato na kang Kristo. Nasa Dios. Nasa atong pagpangalagan. Nasa atong pagsimba. Nasa atong bantay sa mga karnero. So may suon, sa may leksyon nato nini. Kung moatubang ta sa kalisod o problema na igsuon, hunahunaa kini, mao ni leksyon, hunahunaa sa imong kaugalingon, kinsa ang nagbuhat nimo, kinsa ang nagtubos nimo, kinsa ang nagtawag nimo. Labaw panis tanang kahilayan nin kalibutan, bisan pang tibok kalibutan maangkon mo, apan what does it profit a man if he gains the whole world and loses his only one soul? Kana bagod makaindig sa imong kalag. Unsa kabugaton ng kalag? Bigsuon. Ang kabugaton sa kalag, gikamatyan kini ni Jesucristo. Muna bugat pas tanang mga bahandi ning kalibutan. Hunahuna na. Baguhan ang imong hunahuna. Kung ikaw, pastor, baguhan imong hunahuna. Bantayi ang imong mga tupa, ang imong karnero. Ayaw magpasalaag. Inay ikaw maoy maghikay kanila, magdala nila sa tinuod na dalan sa pagkamatarong. Ikaw na no'y pangitaon sa mga tupa kay tungod-tungod ang nasala ganing kalibutan sa mga pista-pista. Igo man na. So busa,
Kung muatubang ka na, muasdang ka na, nakas taliwalas, kalisdanan tungod sa imong kasalanan, hinumdumi kung kinsa nagbuhat nimo, hinumdumi kung kinsa nagtubos nimo, o hinumdumi kinsa nagtawag nimo. Ikaw ba bagong binuhat sa Dios? Ikaw ba tinubos na sa Dios? Ikaw ba tinawag na sa Dios? Kung dili pa, duol sa Dios, sa Ginoo. Pangayo o pasaylo. Saligi si Kristo nga maoy makaluwas nimo. Kay kung dili, adtog yung kas kapildihan, adtog yung kas pagkaalaot sa imong kinabuhi. Bisan pag moangkong kang Kristohanon, apan ang kinabuhi nimo dili kinabuhing Kristohanon, dili ka angkonon ni Kristo. Apart from Jesus Christ, apart from me, sabi ni Jesus Christ, you are nothing. You can do nothing. Busa, pag hinulsol, balik ka niya. O liguna ang imong paggawi diha sa maayong buhat nga daan ng dilaraw sa Dios alang kami. Magampo kami. So, dalay ko namang umahan, salamat nining imong mga pulong mo'y makapahigmata sa among mga kalag. Kay tungod kami mga huyang nga salaag yun. Lord, unsa man ang stronghold sa yawa o ang kalibutan sa akong kinabuhi, Lord, tabangi ko, tagai kong kusog nga ako kining buhian na. Ako kining isurrender na. Pasaylo ako, Ginoo. Hinaot pa na ikaw may mahaya, mahimaya sa akong kinabuhi. Ang among pag-ampo, lamang sa ngalan sa Ginoo Kristo.